ang timing lang yun, boy. Bulabog kayo. Sige, palihog ko, Gab. XFM Katropa. Yung unang kaso, contractor yon, yung yung mga ginawa niya na self-dealing sa loob ng Kongreso, tsaka yung trabaho na hindi dapat ginagawa ng isang congressman, ay ginawa niya. Alam na yung contractor, di ba? Alam niya na yan, conflict of interest, TH, Republic Act 3019. Yung kay Leandro Leviste naman, ay mabigat na kaso kasi yung kanilang pagkahawak na eksklusibo sa solar ay talagang nagdulot ng damage sa ating republika. Sapagkat hindi naman sila tumupad sa kanilang dapat tuparin at hindi nila ginawa yung dapat nilang gawin at para bang basta malinaw na malinaw yung kaso na ang kanilang ginawa ay labag sa batas. At ang laki nang nawala sa ating mga Pilipino sa pagkakasalansan ng solar empire ni Leviste na ang nangyari naman ay binenta lang. Hindi naman talaga tumupad sa papakuryente ng ating republika. Kasi kumuha sila ng exclusive exclusive service contracts na sa buong Pilipinas na sila lang ang maaaring mag-produce at gumamit at magbenta ng solar energy. Na talagang taliwas naman sa batas ng Diyos. Kasi ang araw ay para sa lahat ng tao. Sila ngayon parang sila ang naging nagmamayari ng araw, ng power ng araw para to the detriment of others, to the exclusion of other Filipinos and other investors. Sir, kay Lauren na involvement paano? Kay Lauren, kasama siya, siya kasi, hindi naman makukuha ng 21-year-old, 21 na singlihan doon eh. Yung prangkisa na exclusive, kung hindi tinulungan ng nanay niya na chairman noon ng Finance Committee ng Senado. Parang appropriations yan ng House, Finance Committee ng Senado. At ginamit niya yung kanyang posisyon para makakuha ng prangkisa yung anak niya. XFM Katropa. Alas 8:35 na may galandag na sa atong bagbara gumanuman. Una, matod pa magayagala ni Ombudsman Buing Rimulya. Noong katong sa kongresista payata ni magaigsoon unya doon na kunoy conflict of interest kay nangontrata siya at the same time congressman siya. Okay, di ko kumuingon may gala nga tama na mali gina siya. But my question is this. How about kadtong giingon sa ICI nga dunay 26 kabuok diha nga mga kontraktor gikasuhan na ninyo? Nakaila mi adto wala man ninyo gipaila. No? Wala na ninyo gipaila. And in fact mga higal ang kanunay nilang ipanginambog karon dunay restitution nga nahitabo. Nag-restitute na. But pasabot ang kwartang gikawat gipang-uli. Ay! Diba? Siya man sa ito mga higalay nag-ingon nga na mga sigpanawag sa iya nga iuli ang kwarta. Oh. Kini ramang gyapon mga higala si Ombudsman. Ang gasulti bagay igsoon nga nay mga nanawag sa iya nga mga kongresista nga naghangyo mga higala ngay uli nila ang kwarta nga ilang nakawat. Ang project wa man to ingog gikawat ang kuan ko ang project. Iuli daw nila mga higala ang nakuha nila nga kontrata. Nganong gitawag ni silang mga kontraktor? Exactly because congressman sila at the same time nangontrata sila sa gobyerno sa kadugay nga panahon ug karon mga higala sa 2022 to 2025 mo ilang golden era. Mao gi pag-usbong mga higala sa ilahang negosyo. Mao gi pag kumbaga sabay laing term sa golden era. Mao gi mga higala paglambo gyud no sa ilang tirada. Again, nganong kanira mag-inahang ligarda karon mo i-target na sad. Oh, kamo nay kabalo na mo ana mga kaigsuonan. Nganong sila ra may target? Nganong katong mga kongresista mga higala nga kauban gihapon nila Leviste nga naa karon buhi pa. Nagpitok-pitok pa ng mga mata mga higala ng mga tawanan. Nganong dili man lagi nila mga higala mapanganlan? Nganong dili man nila masulti lagi kay nag-restitute na?
or gumikan kay kaalyado. Unya kani silang mga ligarda banha ra kaayo mga higala. Unya oposisyon, unya sigig birada kang BBM. Asa man ana may higala may tinuod. Bullseye! Bullseye! Kay naamang gyoy. Oh. Gisa may gaingon may higala nga naay mga contractors. Ay di ICI. Di ICI. O katong komisyon mga higala nga gi-create ni BBM. Bullseye! Bullseye! Nga nag-imbestiga kunuhay mga higalas flood control. Og mao na ni ang resulta sa pagkakaron. Ano sa maingon? Dunay mga kongresista nga nagadula may galag kontrata sa gobyerno. Nga bisan may gala naa sila sa opisina. I mean, they are still in office mga kaigsuonan. Mga elected sila. Pero at the same time, doon na sila nagkadaiya may gala nga mga proyektong gihawiran nakuha mga kaigsuonan on their favor gamit ang kwarta sa gobyerno. Ila may galang gihimong gatasan ang gobyerno. Unsay tawag sa ila ni? Kontraktor. Pero have you ever heard nakadungog ba ka mga igalag bisag isa na lang kapulong gikas ba may galang ni Rimulya aron panganlan ni mga tawhana? Ayaw lang kay naguli naman sila. Dili lang kay giuli naman nila. Oh. So karon ninyo isulti nga walay selective. Dili ni pinili. Oh. Dili pinili pero targeted. No? Dili pinili may gala pero nay target. No? Kani magahigalang mga ang uban dia hilom-hilom lang, no? Wa man poy investigasyon mga higala sa House of Representatives kalabot sa flood control, hilom-hilom na sila. Wa man sila kuan gani nasakitan pa man gani sila nga kasuhan kuno mga higala kuno ha. Kasuhan kuno mga higala si Romualdez kay hantod karon. Wa pa man. XFM Katropa! Duda ko ani may higala basig mauna pa si Ligarda ni, no? Kay kang Romualdez murag namingaw na pod. Kay basin og pangsonar ato. Bullseye! Bullseye! Basig pang sonar ato may gala para lang naay kasulti og naiingon nga pasabog pero ang ending di ay mga kaigsunan mo ingon ray og walay ebidensya kay niingon na baya si Romualdez karon nga wala kunoy basihan ang mga pasangil ngadto niya mga igsoon. Bullseye! Okay. Kita ra gyud gibuang mga igala natong gobyerno. Bullseye! Bullseye! Lain sa kay flood control ipasangil na sa ninyo kang Duterte. Lain sa kay flood control ikarga ninyo sa impeachment ni Sara. Nga klaro man kayo na may gala nga naa gyud kawatan. Bullseye! Bullseye! Na kung nga na mo ka mangita og accountability anang kang Sara. Nga na sa unta mo ka madasigon mangita og accountability anang flood control. Dili kay murag kumbaga gimino ninyong tao ba. Bangbutangan og mga laing issue magahigala. Magpasangil og bisag kinsa. Tanawa daw ni. No, wa man ko moingon may gala nga kung tinuod ning ilaligar daw ako ningon nga di sila dapat kasuhan. Pero tanawa ni mga igala. Mao ba ni ang gipangita karon sa tao dili oy. No? Flood control day na. No? Flood control ba day na? Dili. Unsa man dito problema nila? Solar. No, solar. Ini solar energy mga higala nga ila nakuha nga kontrata mga kaigsuunan. Kay gikapilde kuno sa Republika sa Pilipinas, grabe kuno ang pagka alkansis mga Pilipino. Nga naman. No, lahi na po na mga higala nga iskutanan. Sa ilan na merito silang kaso. Pero para nako, no? Mismo man po mga higala nga atong gobyerno. Dili man kaayo pabor mga higala ning solar energy. Bullseye! Bullseye! Nga naman, usaw man karubag income mga higala sa mga kining nagabayad sa ilaha. Nagabayad mga igalag buhis, dagkong buhis. Meralco, pananglitan, mga igala. O sa mag-income ron. Bullseye! Bullseye! Kung